Anak ka kita dati mo. Naganakan. Mayra. Paadot nga paadot sabi kita. Na. Oh, nado. Kan sa paligid kita. Babatay na na mati dyan nagatang ko nga ko ah. Babatit. Babatit. Sa balit na ito na dyan naglako. Chinek-check up din. Start. May lata pa sa maganda. May kawa na sa babatit dito. Yan yun. Yung mga ano yun. May kawa na sa babatit unay. Inas. Ang kahit lanto pa ta anay. Bapatit mat. Damat na nalak na anay ko. Oh, ang pa ito mo kanunan. Man. Oh. Kung nakanon nyo kahit patayang kat ni, nagkadupin mo kat nalak. May kawa da. Kalau listo na nga gamatangan yung lakay. Nagkamali din naglako ah. Nakasako ngamin. Nagsit kita na kargat sako. Dapat nga tapay bandad dito. Doon sabot na alagay tanga doon. Siguro. Hindi may side nga sabotin dito sugat na. Nasinipit na dito. Bukot na. Naiwa o nakilaban. Eh, magkang matantay ka. Ayun, may data ema. Oh, amo da. Kita tilapia siguro agbutang da. Tama di. Store pa naman da. Oh. Kapatid na. Mangamat. Kapatid ay grower. Kana grower dito eh. Ang naman ay kalkadisa ko namin ng grower sa basta F30 kinakasuratan. Naglako ta kita no startup ko nang sa Jemesa, grower Jemesa. Kinatakot pakan no basta nga aggressive dan mga naumadan, hindi kupapsop dan. Salbeng manan. Basta nga kukumpul-kumpul dagat kas lalang kung ay mayat kung pananganda. Awak mat di native data. May medeti green. Dahil kung pagkatuntog tayo, jala, baba. Ano kan pala, kita ko nami ng Romel. Oo, isa pag-alakid ka ni. Yung bagay naman ng store. Nag-alak dito. Ngumad na doon, kung nandito din may isa. Yung baba, pakisat na pa nandi mula ito idin na yanod.
Ay, dapat dito, accident. Bakit sa ibagbagan Robel nga road? Ha? Haan, di kasta ka, green. May medyo green. O, madan na o, panulas na. Ada, mabatik nga din, may ikaw. Ayan. Ano, sanda na pag ayaman na. Galak peti ko ah. Di 3 piece. Agkarga kita balay. Kung ko diabay ti balay. Napatit lang, pangdugog dyan lang. 3 piece, kasla ko ah. Kasla nagitayin lagdaw, madalak ko rin. Udang. Kasla udang. Nababalat na nung nabidet, paano? Sayap na. Basitbot lang tito ah, magastos makmakan na din yung nanginat ipagbalinan na. Dahil kan naway, ni tanga dito ide, damurtes, sabi na wasak ito damurtes. Ang sarap kang patapa, ang malupit tinig na ide nga, kumagat. Kalit tabalasin na dito Espanyo. Dati kanalig brown nga nilikodan na kutos la agdark nga navy blonde sa tanga di dyan nalay nga galat ikan di dyan payutan na di man anay tipang ko ang dulok magdagi di anay di trabaho. Anay. Gusto ko ito. Tila pero timadamdaman na may kita mandagasan na pasyaran. Dinalak din namin sa mga adal din namin sa nagdulok mo. Ito ka tara-tara o din na lang. Alis ka pa naman tumakto. Oo, anay na. Kunada man. Makarecover na kita pala kita. Alis to ang umado. Kahit dan sa padyaan na yun nga lala doon.
Guyo doon lang ipababa di jay. Bulong timili na nga nagango. Ay, nakapsat signal. Sukat man di tilapia panpakanan. Baka pati rabi kat dati DJ tangat dito. Rabi nga agala da. Awanda. Nagbabatkip to pot ngayon dito. Ang dadaan, nagitadan eh. May daan. Agbabutang da. Manibrong ko na dan sa pagkarat sa taman ni Brongan, yung masidagan.
Nagita dadang umadayo damat. Babatit ko na siguro. Paltat ni dyan. Agtiliw ati di ko ha. Tilapia. Alaan na dito mabatit nga ko. Ano din dyan nga paltat nga ta Taiwan. Dalag. Apay dalag na. Ano rin dito paltat. No double mo. No African dito. Diyan mo dito Taiwan. Hansa. Tapos la nagbaling nga native dito Taiwan nga paltatan. Na African hito. Kanan na dito babatay. Mabatang dapat si dagiti igid. Lumunod na. Dada, masilig. Malis nagaraw da lang amin. Basin na pa nagkutik at lumunod da. May da. Mga adlaw dan. Alis to, madudag ito. Na di dyan babatit na na. Ana, tilapia pa ka di dyan babatit nga di dyan? Gurami? Jay giant nga gurami, nagmaya na po daw pa. Jay dago pangkat, nagdadaktal mo ti gurami na dyan. Andapay ar-aro. Di dyan ka mati. Andapay lang ko matiwawag di dyan ar-aro na naraman na dyan. Adot siit na krusang tiko. Lalat na. Siksik na. Dasit-sit na. Kabutang damasin eh. Napaltat din dyan kaya di matirtira di kwa o bagida di makan pag-ayat da di dyan ay kayo nga dyan nagtumba nga di dyan makapagbatbatayan dyan bilit kung dati na iguwid mo to dito nga dayaw kadadatat rabi nga agab-abang di dyan kwa agala di tangad ibon nga di dyan. Hambot katangka dete lakalibig nga o dete hang agam ampayag nga kali dua klase kali ka. Ali narang-ranggas di diyan agam ampayag. Basta agsuklat tang kat piduton na kaya na piduton na. Tala yun to dete kaya nga nagtumba. Makapagbatbatayan ng agor-ura. Tabagin na edit nagkuan di may nga tangad. Hindi mapakita ka timayab. Nakin mula di Jay konta, ni Jay. Ano ditan kamuting kahoy. Sigayo. Anda ta kamuting kahoy, igid. Baka ni katugangan ni Lawrence. Anda pe ko parda. Makaalak to man di bukol ti pardanan mo pa. Imula. Anda ti nagango.
Handa mabisin. Ay, saman lang. Ito na labas-labasan da. Pinaras ka man tinag-live no han nga blurred. Blurred na di may sa cellphone ni di ka mo deti no mayat. Kuha na. Live it ta YouTube.